Sa ngalan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Panginoong Jesucristo, ang bukas sa Diyos, ug ang panaghiyusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaakan ninyo. Ning pesta karon sa kabunyag sa Ginoo sa supak sa hagdan, sa Hordan, ato sa mga pagbuhol ang atong pagbunyag. Yung luman nato na atong kaugalingon atong gihatag sa Ginoo yak ng bunyagan kita. Kung mga igsoon kita mahimong andam sa pagsaulog nining Santos nga misa nga kitang pasaylo sa tumapinanggaong amahan. Kaluyan kita sa Dios nga makagagamon sa tanan. Pagpasayloon sa atong mga sala, ug dadin kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios, ti Dios sa langit.
Tunhay magagagahong na Diyos, ipailamos sa solemning pagi si Kristo nga imong tinalanggang anak, sa pagbunsad kaniya sa Espiritu Santo, itugod nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagot nga mga anak, nga nangataw pag-usab pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga huyugarin man kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa pasahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og ilong. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino ug gatas nga walay bayad. Nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon. Ug nganong maghago man kamo nga anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamo maayong pagkaon ug matambaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako ug makaangkon kamo kinabuhi. Maghimo ako walay katapusan kasabutan uban kaninyo ug ibukbuk ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang David. Tawag ninyo ang mga nakod na wala ninyo ili-ili o magdagan sila manha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Diyos, ang balaang Diyos sa Israel. Mao'y maghimo ni ini o pasidunggan ko kamo. Dangog sa Ginoo samtang may panahon pa. Sampitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pagyaa ang mga dautan sa ilang mga sala o isalikway sa mga kasasala ang ilang mga dautang huna-huna. Pabalikan sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalikan sa akong Diyos kay andam siya pagpasaylo. Kaya akong nahuna dili sama sa inyong nahuna o ang akong nalaraw dili sama sa inyong nalaraw. Nag-iyon ang Ginoo. Kaysa mga ang kalangitan habog kaysa yuta. Ang akong nga laraw habog kaysa inyong nga laraw. O ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Kaysa mga ang ulan o ang yelo, mga hulog ikan sa langit. O dili na mubalik dito kung dili mapakatubig Ginoon sa yuta. Aron manurok ang natanong ini ug hatagan dili ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Ang akong nga pulong usab dili ubali kanako makawang lamang. Humanon Hinuon niini ang akong tuyo ug mulakos kayod kini. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Ug ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kaya ang inanan naghigugma nato ang Dios mao nga gituma nato ang iyang mga sugo. Ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang nianhi mao si Jesucristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang kundi sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig ug ang dugo. Ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios. Kay kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Ang pulong sa Ginoo. Santos Evangelio sumala ni San Marcos. Ang wali ni Juan ngadto sa katawhan mao, ang tao nga moanhi sunod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako tapos bisan galing sa paghubad sa likod sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo tungkol sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay niabot sa Jesus gikan sa Nazaret sa lalawigan sa Galilea. Kung ibunyagan siya ni Juan dito sa subak sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nagbukas ang langit ug mibunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salapati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinalangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Mayong piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoo. Sunod simana dako kay piyesta po diri sa Cebu, kaya ato mang saulogon ang
piyesta sa bunyag sa Ginoo. Tingali, kung pangutan mo tamong, kainumdum mo sa inyong birthday, sa date ninyo, date sa inyong birthday, na ganyan tingali, di kainumdum, grabe na dyan, no? Pinsan ninyo, kainumdum, sa date, kano sa magkikasal, katong mga milyo, hinumdum mo, no? Kay kada tuig, kinahanglan na, no? I-celebrate magkikanin nato ang anniversary. Pinsan nato, no? Basi na din nag-celebrate ng anniversary sa pag-graduate. Wala. Nainumdum mo, ano sa mga graduate? O kaya kada nainumdum ko, kay anniversary na mo ron sa among relasyon. Pwede no? Okay, nahinumdum ka na. Pero dakong pangutana, yung pangutanong ka mo, na ako, nahinumdum ko sa date sa akong ordination, November 22. Pero dakong pangutana ba ya, kinsa nato dire ang nahinumdum kano sa mong gibunyagan? Wow! Pila ka po? Usara. Okay? Sa sister. Okay. Kung yan yung nagpasabot, no? Atong hinumduman ang atong birthday, anniversary sa kalunyoon, pero kaya nga no, importante para nato. Di ta gusto mo labay ang tuig nga dili naton i-celebrate. Pero karong adlaw ipahinumduman ta sa Ginoo sa simbahan, nga unta ato kung tagaan og dako kay importansya ang atong adlaw sa pagbunyag. Kaya nga naman dako kay mahitabo sa adlaw sa bunyag. Ang nakalisod God kay pagbunyag nato, kita karong madako na gamay pa kayo ta katong gibunyagan ta mo na nga baliwala nato personally kanusa ta gibunyagan. O ganit ikaw sabi pangutana si Saint John Paul II. Kay bao ka Holy Father, kung sa may itubag, ngano man ang kalibutan karong gubot man kayo patay dire halakawat dito daghang ayong mga daotang mga binuhatan ng tao. Kay bao kung sa itubag ni Pope John Paul, Santo Papa pa si Aldo, katong pangutana siya sa mga journalists o reporters, nato si France. Ningon siya, mitubag na ni pangutanaha sa usasad kasanto nga nabuhi 1600s pa. Kaya balong kinsa na santo, si San Luis Maria sa Montfort ang mitubag atong pangutanahan. Nga nung bukod kayong kalibutan karon hala. Ingon tayo itong mga ingon tayo si Pope John Paul. Pero tayo sa date pa kumutubag ninyo, kamo sa may ikatubag. Nga nung bukod kayong kalibutan, dagang patay, ay tungod sa pride, tungod sa anger, kanang tawag og 7 capital sins. Pero ingon si Pope John Paul II, ang hinungdan niini tungod kay tanang mga gibunyagan nakalimot na nga gibunyagan sila. Kaya nga no di ay katong gibunyagan pa. Gamay pa ta, wala pa ta kabalo ato. Ang atong mga ginikanan ug atong mga padrino o ninong ug ninang mo'y na naad para nato. Pero gisaad dito dako kayong hikabot niya ng bunyag. Kaya nga naman, word na rice. Ano ba naman rice? Kan gikaon nyo katubutan ba? Okay? Kung sa may nahitabo, pagbunyag, doon ay rice. By the way, dito sa Africa, dito sa lugar dito, na bunyagan na ganit pagkakatoliko ang membro sa pamilya, ang pamilya mag-celebrate by having rice in their table. Kay kalaghanan ng ilang kanon, pamute, kanang mais. Pero basta bunyagan ganit rice, kaya naman, kay na-meaning ang RICE. Kung saan ang RICE? Katong gibunyagan ta, we were reborn. Nabuhi ta pag-usab, katong gibunyagan ta. Anong nabuhi ka pag-usab kay ikaw bago ng tao inig bunyag. Diba? Ngayon mo daw katong sarito sa pagbunyag. Mingon ang pare, diba? Isalikway ba ni sa tanan yung mga buhat kung sa itubag? Isalikway. Okay? Kunya, mingon din ang pare, magatuo ba ka mo sa Diyos na makagahon sa tanan kung sa itubag? Magatuo. Kung sa'y pasabot ni anak kita, nahimong bagong tao, kay isalikway nato ang tanang dautan. Kung sa'y
simbolo nga na ang tubig na ibukbok sa atong bunang. Ang tubig mo ay maglimpyo nato sa tanang mga sala, ilabi na sa salak nga panulong. So, during our baptism, we were reborn into Christ. Di na taon-ta bubuhat sa mga dautan, kay ato manggisalikuay. Pero maulagi, kay bata pa man ta, baby ramat ang atong tubag sa una, di ba? Karon nadagko na ta, mong ganinanangan, ito doon imon for the consecration. Kaya ron ato hinumduman ang bunyag importante kaayo. Nabago na ta, di ba? Ang bata inigayon, ini panahon, ini sa bunyagan, suluban siya o silina ngaping. Pagkauna ko, ngaping puti, di ba? Kaya nga naman, kahit simbolo sa pagbago sa bata, nga nahimo na siyang bagong binuhat nga parihonan Kristo. Kung ang tanang tao pariho sa ang pagbuhat niya, ang tanang mga tabi pariho ni Kristo, walay laksot na nayaw sa kalibutan. Walay darutan ng mga tabo. Okay? So, reborn, and then, during our baptism, we are also initiated. Kinsa ninyo sa una sa college, apin-apin mo mga sorority o confraternity o unsa pa na ay gitawag og initiation. Kung sa mga initiation, kanang i-train ka, no? Aron ka mahimong membro nila. Istingan ka. So sa bunyag, nahimo sa kitang mga membro sa simbahan ng Katoliko. Nahimo kitang mga anak sa Ginoo. Gi-initiate nga unta, mabunyagan ta, andam na ta nga mubuyog sa kinabuhing Dios nun, kani pareho ni Kristo. Mo gani, no? Nga kita initiation, bunyag, mo ni pagsulod nato sa tanang sakramento, 7 ka sakramento nga madawat dinhi sa simbahan natin. So initiated. We were initiated to become children of God during baptism. Then letter C, during our baptism, we were consecrated. Kung sa ibot pasabot, nga kita dili na para sa mga butang kalibutanon, para sa mga butang Diyos noon kita. Parihog kalis, di ba? Kalis consecrated, no? Kanang kalis, dili na pwede gamiton. Pitong ngayon ko, brother, gusto kong uminom og tubig, palibuhag tubig dito niya akong gamiton ang kalis. Dili na kay nga naman ang kalis consecrated na para sa Ginoo bulungatong Diyos nun. Kini altar consecrated na. Dili pwede nga mayroong si Divine niya magluto o panluto Father adto ko dito sa altar manghiwa. Dili pwede kay consecrated para sa misa. Kita po gi-consecrate na para lang sa Ginoo. Mga ganito pangutanan nato, ang akong lawas, ang akong mata, ang akong bakba, ang akong kamot, kung ako nang gi-consecrate sa Ginoo, di na ako manamparong ang akong kamot. Di na ako tanaw mga laksot, kaya akong mata para naman sa Ginoo. Ang akong sa paman. Ang akong dalungkan, di na ta maminaw og mga no? Kaya nga naman, hindi naman para sa dautan, para naman sa Ginoo. May pasabot o consecrated, gilain ka para sa mga bulungatong Diyos noon. And lastly, rise. Kung sa letter R, kusga ninyo. Reborn, I is initiated to become members of the church, to become children of God. C, we are consecrated to God. And letter E is we are empowered. Kung sa ibot empowered, kinanglan na kay power. Power para mabuhat sa tanang mga maayong bulungatong. Ang Espiritu mo'y maghatag kami mo, gahong para musulti sa mga maayong mga buhat sa iyong kinabuhi. We are empowered to do good, to help other people, to love one another, because of the Holy Spirit that we receive during our baptism. Sa bunyag atong dalawat ang Espiritu Santo na maghatag na ito kahon para na mahimo kitang mga bubutan anak sa Diyos. Mao gani nga karon kining piyesta sa pabunyag
ni Jesus dito sa suba sa Jordan. Kita po punta pareho ni Jesus. Makadungog, nung sa'y nahitabo din sa Ebanghelyo, ni-aplik ang langit, o naitingog nga, nadungog, kung sa'y tingog na dungog, ikaw, ako, pinalangga ng anak. Nahimuot ako, pag-ayo kanimo. Pagkaanidlo punta kada adlaw, inibangon nato, ini kagabi sa dayon patang matulog, mayunggan nato ang atong Ginoong ingon. Ikaw akong pinalangga nga anak. Nahimuot ako sa iyong gibuhat, sa iyong gisulti karong adlaw. Kay tinunay makita usab nga anak sa Ginoo. Amen. Palihog ng mundo. Nagatuwa ko sa Diyos na mahal, makagahon sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang sa Kristo ni anak na bugtong Ginoo nato. Higi panangkon sa lalang sa Espiritu Santo, kay anak ni Maria, na Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay ug giubong. Migonsad sa mga natay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw. Isa ka sa langit ang nagalingkod sa tuo sa Diyos na mahal, makagagahon sa tanan. Tugigan dito, balik siya pagpupong sa mga buhig sa mga hinatay. Nagatuo sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kimuning dayon. Amen. Karong adlaw sa pagbuniyag kang Kristo, ang kalangitan na abli ug ang Espiritu migunsad kaniya. Diha sa pag-ampo atong pangayoon sa Amahan, ang pagbukas sa tuburan sa iyang mga panalangin diha sa kalibutan. O kita mo ingon, Ginoo, pun-a kami sa Espiritu. Alang sa simbahan, sama sa iyang Ginoo, ang pinalanggar sa Amahan, nga ang iyang mga panalangin mabuko sa simbahan ng Espiritu sa Amahan, mungkin sa kaniya, ubay sa kamatuoran o sa hug, mag-angkot kita sa Ginoo. Alang sa niadang gikangunan sa mga buhat sa pagkamunuan, nga ilang alagaran ang hinugdan sa katungod o malimbasok sa pagtungkol sa tinod ng justisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakton ni makatang ni COVID-19, nga makabato nga o bingpit na kayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nagalangit sa mga masakiton o kubanghot o sa katitingban, nga makabatong ka ng ngayong grasya sa pagkahukay o nga mapanalitan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa salubuan sa Diyos, Torso Pilo Pamamot, Obispo, nga mabayaw na sa katungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang yan mga nangamatay nga atong giamma nga ang gahong sa grasya sa Diyos magdala ka nila sa katumanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Dawata Ginoo ang mga gasa, naghihalad atol sa pagkadayag sa imong pinalanggang anak. Imoa nga ang mga halad nga makagagahon nga amahan pinagi sa among dunya, imo kami gisabot nga imong mga anak. Pamatia ang among mga pag-ampo pinagi sa kaayo sa imong pinalanggang anak, among Ginoo hangtod sa kahangturan.
dawaton na sa Dios nga mahal makagagahong sa tanan. Sa Ginoo sa sakripisyo ng sarili alang sa pagkayag sa alang sa husganan sa tulog ng Santos sa Ginoo. Dawata Ginoo ang mga gasa, nagihalad naton sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himuang ang mga halad sa among nagatuo kanimo. Dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal Diyos nga tunay makagagahong sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi niining katingalangan nga mga misteryo. Ipasabot mo dito sa Jordan ang bagong bunyag. Aron tungod sa timog gikan sa langit, katauhan ka na sa imong pulong nagpuyo uban kanamo. O pinagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo nga imong sulubuon aron ilhon siya nga tawo nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hulog na pag-awi. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalan mong Espiritu ang pagsantos ni mga gasa, aron na imong kinialang kanamo nga lawas o dugo na Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, dikuha siya upan, ipasalamat kanimo, ipikas o ihatag ini ngadto sa mga tinunan o miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanino. Sa samang paagi tapos ang panihapon ni kuha sa sakalis, ni pasalamat kanimo pag-usap, nihatag ilingat sa mga tinunan o biingon. Dawata kini, kung Panginoon ka mong tanan di ka niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandong kana.
Kini ang misteryo sa aron paghandog sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning pang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kanimo kami giisip nga ngayan nuhuan tubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang manintid kami diyan sa gugma, uban ni Francisco nga mo Santo Papa, ni Jose nga mo obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, labi na silang tanan nga gipainungdan ni Santos nga misa. Malauman mo banhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, mo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kang San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Dihatag naman imo mga gagahon nga amahan, dihasta kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayon kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan ug tanang kataragman. Katagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
na sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, Ginoo, ang among mga sala, kundi rin pagsalig sa imong simbahan, nagsibo sa imong kabubuton, katagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhing hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon pakita ta natong panaginip sa unay kanunay. Mga igsoon, mao kini sa Jesus, ang anak sa Dios, o anak ni Maria, siya ang kordero sa Dios nga nagawaktan sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gitawagan makamit sa iyang pagkita. Act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako na ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sa litig ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Bumalik ka sa akong kasing-kasing paaging espiritual. Hangtod ko ikaw sa mag-aninga ka uban ka nako. Ukingpit kong giulsa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Ang lawas ni Kristo.
Sumagampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyog kami kanimo Ginoo, nga pasayuon mo ta kami, o nga kami nga namatis sa matuuhon sa imong bugtungana, pagatawgon ug mahimo tagayon nga imong mga anak, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Olasyo Imperator. Diyos among amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among pagkinahanglan. Nauta, panalipdan mo kami batok niining bulga sa COVID-19 virus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahinagagong sa kadaghanan. Nangayupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining bang virus nga nagdala sa makalilista nga sakit. Giyahi ang magkamot ug langgagi ang mga huna-huna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug binuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawalan sa lokal ug nasugtong pagmamahalan ug kanilang nabigay ang mga insya nga nangitaw resolbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nun langkad. Nangalungusab kami kanina nga nahiagong sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya na magkahimo sa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa manang kinahanglan. Kini ang ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Luis Maria de Montfort, Beata Maria Luis de Jesus. Palihog-palihog sa mga Diyos, kaya ako'y susunod linggo sa 17, no? Fiesta sa Santo Niño, na yung problema ang schedule sa atong misa kay ako man yung papreside ng misa dito sa Tuburan kay closing na sa mission nila Father Rene. So, yung kabunutag mo na. So, akong suggestion, okay ra ninyo mag-anticipated mass ta Sabado, ang sa oras alas 6 sa gabi. Okay ra ninyo? Manimba mo? Hindi mo manimba, wag yung misa mo itabo. Okay. So, alas 6. Okay. Ang usapong option, pero lisod lang kayo kami, inig Domingo sa gabi ganahan po doon ako kay Pesta, kung kinay Pesta, di ba? Makamisa po doon tatadili. Panimpunmutan na mo mga kabalik ko, alas 6, inig ka Domingo. So, magbisa lang tadaan, kung gusto mo, Sabado sa gabi, okay ra? Alas 6, anticipated. Unya, maningkamot ko kung makabalik para at least makamisa pa doon sa Domingo, direct kay Santo Niño, no? At least ma-celebrate na to. Okay ra ninyo? Ako lang paningkamutan, mahuman, immediate yung magbisa dito sa Tuburan, balik lang kung padayon direct. Kay at least makabot sa alas 6. Okay ra na? Okay ra, sige. Salihog, manindog. Kung naamon yung mga statues sa Santo Niño, sa sulod na karong Sabado or karong Domingo, dadali kayo to be blessed. Ang Ginoong anak kaninyo, ug manalangin kaninyong makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalan ng santos nga misa, dala na to ang kalinaw ug gugma ni Kristo.
Mumunta, Brian.